Moabot sa 30 ka mga residente nga nanimuyo dapin sa sapa sa sitio Laray, Barangay Pitugo sa lungsod sa Konsolasyon apektados pagdahili sa yuta niya tungtungang gabi sa Sabado. Ang detalye ni Faye Marie Dumabok. Nagdahirig na kining panimay nga naabtan sa JMR-TV Balitang Bisdak gahapon. Maong nibakwit na ang pamilyang Arcilia. Samtang atapad nga balay sa pamilyang Noynay, bisan kun ang gitindugan ni iniinanay nga nakalkal ang yuta. Apan nagpabilin gahapon ng banay. Ang pagdahili nagsugod niya tuntungang gabi sa Sabado atol sa kalit kapag bunok sa kusog nga ulan. Mato ni Manuel Noynay, wa sila laing kabalhinan ug dili usab sila gustong temporaryong mupuyo sa evacuation center. Kalayo na kini sa ilang panginabuhi. Ilang hangyo nga matabangan silang mapaligon ang pundasyon sa yuta. Ilaw sab gibasol ang dredging sa sapa, maong nakankan ang yuta. Dangtang mga alas 12, na burn out to siya. Murag na nihumok siguro ang yuta. Matong ni dahili ang ni bigay ang riprap. Moabot sa 5 ka balay ug 30 ka individual ang apektado sa maong pagdahili ug wara hinuin na kalas o naangol sa maong hitabo. Samtang gituga ni Pitugo Barangay Kapitan Aquilino Pitugo, nga kanunay nilang gipasidara ng mga residente nga muhiklin. Ilabi na nga pirming bahaon ang dapit. Sumapa, gipaabot lang nila ang desisyon sa lokal nga kagamhanan sa Konsolasyon. Istorya mami taga-Ubo, taga-munisipyo ba nga lili na sila pabalikon. Kay sa gobyerno gud dili maguna do na may 3 meter ismin ba nga dili gud pabutaran siya nya. Tungod lagi dili bitaw paistaran. Samtang dito sa Oslob, nakuhaan og video sa usa ka netizen ang nabugnang alimpuos diha sa kadagatan niadtong Sabado sa buntag. Nilanat kini og mukabat 4 minutos. Pasabot sa Pag-asa Visayas nga ang kalit nga pagbundak sa ulan og alimpuos niadtong weekend bugna sa localized thunderstorm tungod sa easterlies. Uban ni Cleofer Limayag ug Rod Prado. Ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak.